Adunay gitawag na minsay karon. Kini may tungod ni sa finality. Kanang final na ba? Ako nakawali na ko sa inyo og final. Kaning finality nga akong studyohan. Ipangayon ako ni sa Ginoo kay kabalo na ko sa final nga giingon ni Pablo nga din, all things are true, all things are noble, all things are pure, all things are good report. Muna gingon niya dito. Muna nagpray ko sa Ginoo kay mobitan ni nungdan nga atong miaging simana hangtod karon. Sige ko pangayo sa Ginoo kay kada buntag magkumuanhin niya. Gikan sa Lunes, resilin ako na. Pagka-Martes dapat manhi ko diri. Nawad ko gana gani diri. Ningon na lang ko. Miyerkules na lang Lord. Nawa na po. Huwibis na lang Lord. Nakoy naandam nga minsay nga wala ko natiwas og sulti ninyo. Apan murag wala na bati na ko ba. So nangayo ko sa Ginoo sa magi ako iwali Ginoo nga wa mo ganahay aron pagpangita sa pulong. Moto ni Santos sa puno na kanang finality pero gipakita na pang final, ang final nga iya giingon kanang karon daw kinahanglan magmatinud-anon ta. Kinahanglan daw maayo. Kinahanglan daw putli. All things are pure, all things are good report, all things are kanang gitawag og true, all things are honest. Muna gingon dito. Pero kana nadunggan na ninyo tungod ng panahon. Adunay usa ka gitawag nga final. Adi dili ingon final jud. Final nga gingon sa bersikulo. Ako lang nahibaw-an nga kadto final to. Gipasabot sa ako sa Ginoo nga dapat kadto ang dapat madunggan sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo. Ang dili daw kadungog ato wala na. If God permit nga iusbon-usbon ko ni, mabita na kung hinay mo maminaw, because dull of hearing ka na, habol gani pumina ka ng diligid gani, concentrated sa pagpaminaw sa pulo sa Ginoo. Number 1 ra ba ang giingon sa Ginoo no? Mismo si Jesus Christ. Paminaw gid ang kulang sa tao. Si Marta, giingnan siya ni Jesus Christ, si Marta usala ang kulang nimo ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Sa Ecclesiastes, doon gingon dito, if you go into the house of the Lord, here is better than sacrifice. Kung ano man lang ka, nag-sacrifice ka sa iyong kagalingon, nagdala kag mga offering, tithes, tanan, ang bitter daw anak, kanang bitter, maayo ba, maayo? Maminaw? Ecclesiastes chapter 5 verse 1 when you go to prudently in the house of God, here is better than sacrifice. So maminaw gyud ta kay kanang pulong sa Ginoo, mao man atong guidance karon. Wa ta kabalo kanon sa matapos ang kalibutan. Wa ta kabalo nga maundang ba ni ang pandemic. Kung atong basiyon ang Matthew 24, this is the beginning of sorrows. Mo ni usa ka ilhanan. Mo na gitawag og pandemic, mo man akong ingon kaninyo. Kining pulungan nga diin i-final daw sa tao ang di makadungog ini kana kung diin wa ko mahimo basta musulti gyud ko ni usa man pulungan karon ang ato ang isgutan nga final, the purpose and the determination. Kanang purpose ba, kanang purpose nganong nisimba ta, nganong nagdaig ta, nganong nagamputa, anong nagpasalamat ta, nganong nagsampita sa Ginoo, nganong nag-awit ta. Unsa man purpose na kabalo ba mo? Utom lang sa purpose, di ba? Pero wa ta kabalo sa purpose. Ay siyempre ang purpose, wa ko kabalo sa purpose. Kabaw mo sa meaning sa purpose. Determination. Kanang purpose, ingon pa sa dictionary. Dagat ta dictionary, tawhanon na gani ning dictionary ha. Pero gi-honor ni sa Ginoo ni dictionary. Ang determination is firmness, permanente, firmness of purpose of character,
permanente nga mao ka na ang purpose sa iyang karakter. Kanang imong pagani diri ang purpose, kinahanglan mahimo ng karakter nimo permanente ba? Ang purpose nga nung nisimba ka kay mao na imong karakter. Ikadua matod pa resolution. Mao na ang resolution nimo sa imong kinabuhi nga diri sa kalibutan wa ka kailag Dios karon kailag kag Dios because of the resolution. Mo na ang purpose kanong isimba ta kay ngano man. Doon na tayo resolution sa itong kinabuhi, di ba? Kada ko sa mo siya, New Year resolution. Pero mali din na. Ikadua ingon pa niya sa resolution, fixing. Pag-fix. Nagsimba ta, sa purpose ini, to fix. I-fix nga ikaw iya sa Ginoo. Nga ikaw yung tinuod nga, nangalagad sa Ginoo nga tinuod yun ka, matog langit. Unya, ikatulo sa fixing, deciding, kanang decide na nimo gyud. Di ba? Ano yung purpose? Ang meaning sa purpose, kanang nag-decide. Although ang Jeremiah, nakalimot lang ko, the purpose and the thought of God unto us is to give the future and the hope. Usaw man nato pagkabaton og future, og hope, kung wala tay, sa gitawag ganing purpose. Wata ka balon sa purpose. Sige na tagsimba nagdayeg tayo ni, mabitaw na ang pulo sa Ginoo nga din. Moabot yun ang panahon nga mahimong abomination that make it desolation. Nga ang mga pagsimba daw, tingnan pa ni Propeta Daniel, usa ka sign ni Jesus Christ, muna siya mubalik, kung luwa siya kabaw mubalik, nagatag siya ilhanan. Ang ilhanan niya, when Propeta Daniel prophesy about the abomination that make it desolation in the holy place, who's read it shall understand, sabdo na daw nato. Muna ang tanang mga kasimbahanan karon ang propesya nag-ingon, mahitabo gid nga abomination. Kay mao man ay propesya sa Ginoo. Mao bitaw na desolate ka tungod sa abomination. Muna ang Pilipinas, nagkan kayo relihiyon, nagkalimlayan lang, ang uban di mo tuo sa isa, ang uban di mo tuo, wala na kayo usar mo kay Diyos. Muna nga di, gitawag og desolation. Kaya nga naman, na-desolate, kaya nang nagkatibulaan ba, kaya nangita sila kung sa'y sakto. Kaya was nakabalon sa'y purpose. Nga naman yung mga lagat na sa Ginoo, mawita na ang atong sample sila, mga Hudiyo ha, sa purpose. Nakalimutan nilang purpose sa Ginoo. Ang purpose sa Ginoo nga di nga nung pasimbahon ta. Mawita na nga di, ninitag na, kundi ang tao kadungog yung purpose, wala. Muna ako gingon sa inyo nga din, samtang nag-angko ko ka, finality, muna ni Santog sa ako ang determination. Kita na ako ng determination sa Bible. Ang interpretation din sa determination po, purpose, determination ang purpose o sarana. Muna yung determination, the purpose of purpose. Ika, naigingon rin, the act of finding. Muna ang buhat sa pagpangita. Nangita mangyuta kung saan yun nato. Giingon bidya si Jesus Christ, seek ye first the kingdom of God. Nangita mo tayo, di ba? Mana ang purpose nangita ta? Kunya, wa pa nato na makita, wa pa yung nakakita, kaya sila, mingon sila daw ang nakakita, sila daw ang tunay nga reliyon. Lagi nagingon, pero sa alatod pagkasulti, wa pa yung nakakita. Because of the word of purpose. Kaya ang purpose, matod pa niya, ang determination, usa, mga ta, last nga gingon siya determination, the setting of the controversy. Kanang determination, moabot yun ba? Moabot. Ma-determine yun niya nga itong pagpangalagad. Maundang iba, mahunong. Dili tayo ingon, magsigi na lang ta. Maundang maging kalibutan. Muna gingon sa Bible, kita pa ka nga magsimba, di ta maundang. Maundang yun ni. Muna ang dili kadungog yun ni, walay purpose sa iyang kaugalingon. Kaya nga naman, doon ay determination ng may tabo. Kanang determine, kung anong gingon sa dictionary, to settle, to fix, to cause someone to resolve. Kanang determine,
to find out precisely o to limit, to define on ay gitawag og determine. Kinahanglan ma-determine nimo asa ka kutog ngano nangalagad ka unsa imong bato. Mo bitan akong mingon ko ang ato ang gibutang diri nga gistudyhan jud. Nga matod pa sa ka semana magyunta ko mag-study ni nakuha na ni sa kaadlaw. Kay ni Santos sa una-una nga dili na ko kinahanglan mag-ani-ani kay ngano man. Nawali naman ako tanan ninyo. Unya ang prophecy sa Amos, there will be a famine. Pa-remind lang ko ninyo nga maundang lang ang pagwali. Dili pinaagi sa mga gitawag og gubot, kundi ang Ginoo magbuot basta kay prophecy niya, there will be a famine in the land. Not famine of food and meat, but famine in the hearing of the word of God. Maundang na pero kung dagay magwali, kung nagtuong siguro sila maundang, basta ako, mauna akong gituhan, mauna nga akong i-warn sa inyo nga din, ayaw mo pagsalig nga napay time nga makapaminom sa pulong sa Ginoo. Dapat finality na ta. Nanak sa final ba? Kato kung gingon ninyo, kung kamo matured, solid food na ang inyong gikaon, mao na ni mga solid food, lisod kayo ni buhaton. Pero kung mao na akong gingon sa inyo, kung matured ka, mao na ang dapat sa inyo ha. Kay kung ang tao nga is kanang wala skill, milk pa lang, kanang challenge lang. Ako dili na po dapat mag-challenge niyo kay ang Bible dili ni challenge eh. Kani kanang furious gani ang tawag gana. Aning gitawag ni og hard to understand, hard to explain, striving. O nang niingon siya, study to show thyself approved unto God. Mag-study yun ka. O ito itong naipuro sa Old Testament, acquaint yourself unto God. Ipailailay mo kagaling mo din sa Ginoo. Kasi huwag ka mailan mo nang niingon si Jesus Christ sa Matthew 7:23. Depart from me, I know ye not. Awa, sa tubangan ako kay wako kailan nimo. Gusto ba mong yuna na pag-abot sa panahon? Bitaw na nga din ang pagwali, ingon pa ni Apostol Pablo sa Colossians chapter 1 verse 27, whom I preach is a warning. Bitaw na ako magwali ninyo, dili ni ingon challenge sa inyo ha, warning ni. Gi-warningan lang ta. Bisa kung saan pa nato pagbasa, warning yun yan, dili ma-warningan nini. Para aning determination and the purpose upon the whole earth. Matod pa niya, if there is a purpose and determination, muna po nasabta na, there will be also a preparation for the people of God. Kung doon na may purpose ang Ginoo, doon na may determination, so doon na gawin preparation, mag-prepare kita. Ay dili ato ni malikayan kay kini prophecy ni gisulat ni sa Bible, butuon mo sa Bible niya nasulat ni sa Bible. Ang problema lang mga tao, ang tuhuan nila nga ang Ginoo nagpakamatay, ang Ginoo niluwas, ang Ginoo nahigugma, wa sila nito nga din ang Ginoo mo balik. O sa iyang pagbalik adunay purpose and determination. Sige nagtuo nga mo balik ang Ginoo kanusa man. Mabitaw na aduna ko'y gibasa dito kanang gitawag og ang purpose daw, meaning sa dictionary purpose, something set up as an object or end. Kanang purpose mo nang ang pag-set up so sa kabutang nga object nga adunay end to be attained. Ang iging sa dictionary ako gibasa ni dito sa Webster ni kinsa itong Webster ato? William. Miriam. Muna gingon niya, object or end to be attained. Kinahanglan nga kita maka-appeal yun. Ma-attend na to na ang purpose. Munang bantayanan na to na unsa man ang purpose. Matod pa niya dito, the purpose is resolution of determination. A subject under discussion. Usa na ka subject nga atong gidiscuss kanang purpose. Kung sa may purpose yung pagsimba, pag-ila, pagsampit, pagdaing, kung sa na purpose na. Kung sa may purpose niya nga mga mo dini. O bita itong maluho ito sa mga tao nga kadungog giniwa.
mani makapaminaw lang sila, wala sila kabalo, abi nila paminaw ra ang nato. Although ang pagpaminaw one of the sala na nila kanang wa sila naminaw. Tulo ka buk ang sala sa Jerusalem o sa Hudiyo ha. Gadiin kung dili ta mag-search pod. Mahitabo nga diin mao po natong sala kay sila maato ang gigikanan. Our Father, sila ang Father nato. Ang ilang sala is wala nila gi-honor ang Ginoo. Wala nila gi-glorify ang Ginoo. Wala nila gi-diet ang Ginoo. Ingon si David, come unto the Lord and worship Him and bow down and give glory, give praises to His name and honor His sanctuary. Ang honor, pag-honor sa Ginoo, kinanglamuani ka diri sa balay sa Ginoo. So, unsa mo pag-honor, magbalaan ka. Mabita na ka ng devotional, that is a purification. Mabita nang gi-sit na po ning giampo man ako ning natay devotional kamo na devotional. Aron masit na ninyo inyong kagalingon nga ma-purify mo. Mangayo na mo pasaylo daan nga putlion ka, dawaton ka, sapiton mong Ginoo. Kay ngano matubang na mo sa divine worship. Ang atong divine worship is to hear the word of God. Kay ang pulong mao na ang Dios, naa mo sa presensya sa tubangan sa Dios. Mo nang ningon si Panaya chapter 1 verse 7, be silent in the presence of the Lord, for the Lord has prepared a sacrifice for His guests. Kung ikaw gi-invite sa Ginoo, nag-prepare siya og sacrifice, kinsa man tong gi-sacrifice sa Ginoo, si Jesus Christ, kinsa man si Jesus Christ ang pulong. So naata sa tubangan sa pulong sa Ginoo, kanya ang pulong sa Ginoo. Mao ni atong light, mao ni atong guidance, mao ni atong life. Labaw sa tanan, ang pulong sa Ginoo have a purpose and determination. Dunay katapusan. Dunay sitting of object or end to be attained nga din kita maka-apil dito na. Ayaw ina nga ikaw di ka matapos. Ayaw ina nga dili matapos ning kalibutan sa tinuod lang sultihan tawo ang China naana sa tubangan sa Pilipinas. Doon na sila resolusyon na usaon na nila magpatabang ba ang Pilipinas sa mga nasod nga alyado nila. Inaan naman na matod pa manggani fishing boat na pero dai naay nagkuhan mga kuan daw nano nagtapad na sila because that is a worship daw. Dungog-dungog lang na bahala na basta importante nga kita masitol ba di ba? Ang atong gani diri ang purpose nato diri pinanglan may bawa nato. Nga number 1 nga atong purpose ma-define dato ang gusto sa Ginoo. Ma-resolution, ma-fix, ma-decide nga din. Ang atong una na, we are here, nga aron makabot na ito ng gitawag og kanang ingon pa ni Apostol Pablo sa Corinthians, 1 Corinthians chapter 5, siguro doon nga they are meeting the heavenly house. Nga din, kini atong body ba, ma-change ni ilisan mo ginatong lawas, kay di man ikasulot sa gingiran sa langit. Muna nga atong gipabot, muna atong pruning, nga din ang mortal body, swallowed by life. Kanang eternal life nga gitanyag ni Jesus Christ mo nang nangalagat ta because of the eternal life. Kanang eternal life, eternal na, dili na pass by death and come into the judgment mo na kinahanglan mo tuog yung nga ang tao nga iya sa Ginoo dili mamatay kay si Kristo na nagpakamatay. Dunay bersikulo ganiya na dunggan nato. Unsa tong bersikulo ato? Na dili daw ta mamatay basta na ay nadunggan ako ng bersikulo. Okay na lang itong, basta nakadungog ko, sana katong nagbersikulo ato, mutuog yun. Dili na tamamatay kay si Kristo, ang Diyos, mo'y nagpakamatay, di ba? Ang Diyos mo'y nagpakamatay. Kung ang Diyos nagpakamatay, alang nato, so sa ato pa, mamatay paling hapon dito, siya na ganyan nagpakamatay, alang nato, nagpakamatay siya, aron di ta magpakamatay. Kaya ang mga Hudiyo, ang ilang gipili, kamatayon. Mga matay kita kung ilabi na moabot ng Great Revelation, ay gano man, i-persecute man ang Kristohanon. Dili ang mga balaan na ang Kristohanon. In my name, i-persecute mo. Manong nag-Kristohanon mo, niya kanang moabot din dili sa kalibutan. Madetermine na nga diin ka na siya mo yung persecute sa Kristohanon. Nga nagdaladalag ngalan nga siya Kristohanon nga dili di ay sila balaan. Lain ng Kristohanon, lain ng balaan ha. Anang Kristohanon is a carnal, kalibutanon na na. Mo ni ayang gingon determination and purpose. Resolution, determination, subject, under discussion.
purpose by intent or intentionally. Doon na gituyo. Tuyo yun sa Ginoo ni kining purpose. Gusto mo mahibawan sa purpose? Mahibawan ninyo yung purpose? Ang purpose manggod sa Ginoo mo ni. If there is a purpose and determination, there will be a preparation for the people. Because the purpose, ang Amos chapter 4 verse 12, therefore thus will I do unto thee, yung pang Ginoo, O Israel, and because I will do this unto thee, prepare to meet thy God of Israel. Kay mo ani gani ang Ginoo, buhaton niya ang purpose. Nganong gilukat ka, nganong giluwas ka, tungod sa iyong purpose. Nga ang purpose, number 1 atong nadunggan is, mahimot ang niyang anak. Mahimot ang niyang dalong dito. Mabitaw na hindi si Jesus Christ, or where I am, there ye may be also. So that's right. Bumalik siya pag-usap, waon daw ta niya. Kaya tuwa man siya dito, tuwa po ta dito. Karon nag-prepare lang siya. Tingnan pa sa John chapter 14 verse 1 o sa verse 6. Walay makaadto dito kung wala ang Ginoo. Mo na yang gingon dinhi. Mabitaw to nag-pray ko, Lord, ang kadungog iniimo na gyud. Kung ilang tumanon nakadungog ka, di ninyo iobe, awa ako'y mahimo. Mo bitaw na nga ang wa kadungog ini, samot na mo bitaw na nga sultihan ta mo. Ang servant sa Ginoo di gina pwede nga dili niya pahibaw kun sa sekreto. Kini secret ning determination ang purpose ha. Wa man kabalo kay ang purpose is ang full meaning man gud sa purpose is kanang gitawag og kanang wala lang ako nasulat din is the answer of the question and reason o kanang argument na wala na ako nasulat din yun pero na ato nga ang meaning sa determination and purpose is the answer tubag na para na ron ano nagsimba ka na purpose mo ning gingon sa Biblia sa Bible nga di ang purpose may tabo gyud kay determination na do na gani gingon dito wala na nako gisulat nga din that is a measure mo na ang sukod nga asa ka kutob tanang tao na kinutuban tanang butang na kinutuban pero diha lang sa Ginoo wala gyud ending forever gyud sa Ginoo mo bitaw na nga dapat i-warn gyud ni sa tao. Ingon pa niya din sa Amos, I do unto thee, O Israel, buhaton yun niya ni. Kining chapter 4, verse 12, maula niya kung gikuha nga versikulo, pero although dito sa mga verse 1 hangtod sa 12, ang giingon yun sa Ginoo, kay sila manggod dili mo too sa Ginoo, di mga lagad sa Ginoo. Muna, ang say buhaton sa Ginoo, silutan daw sila, muna iyang gingon, therefore, das will I do unto thee. Mao ni akong buhaton jud kaninyo kay di mamumutuo. Pangandam na lang ko pagbalik sa Ginoo. Prepare to meet thy God. Dili na ingon nga ma-prepare ka kay ngano ang dawaton nato ang Ginoo. Ang mga balaan safety ini, o bitaw na magbalaan ta. Kay kining pulong para sa mga makasasala. Kung sa may makasasala, kanang dawtan nga walay Ginoo. Dili ang naay Ginoo nga nakailangan nag rebellious and disobedient. Labi na tong argument kanang mo argue gyud, mo dispute gyud, mo murmur gyud. Mo na ang usa ka butang nga din gitawag og controversy. Muna ang meaning sa determination is the setting of a controversy. Dunay controversy sa simbahan nga din, dunay mga tao supak. Ang controversy supak ang mga tao sa mga gisulti sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw ang mga Hudiyo supak. Isaiah chapter 14 verse 24, 26 and 27 walay labot na sa 25 kay nga naman pulong na to sa Ginoo nga di para pagkuan. Pero kini gyud ang number 1 nga giingon sa Ginoo sa verse 24. The Lord of hosts hath sworn, saying, nanaad siya nga nag-ingon, surely as I have told,
so shall it come to pass, and as I have purpose, so shall it stand. Mo na yang gingon, nagsaad yun siya nga nag-ingon, sigurado gayod ang ako ang plano. As I have thought, so shall it come to pass, mahitabo yun ni. And as I have purpose, kaya na ako'y purpose, so shall it stand. Mahitabo yun. O bitaw na ang meaning sa purpose is to, mo na yang gingon, to be attained. And to be attained, makaabot yun ta sa end. So sa matong buhaton, aron lilit na maapil din yung purpose sa Ginoo. Kaya ang purpose sa Ginoo, biningon sa, mo kay balong anong nangalaga ta sa Ginoo because of the purpose. Paalagaron ta sa Ginoo. Ingo pa niya dinhi sa verse 26. This is the purpose. That is a purpose upon the whole earth. And this is the hand that is straight out upon all the nation. Kung sa iyang purpose, the purpose upon the whole earth, diri may tungod sa tibuok kalibutan ang purpose niya. This is the hand that is straight out upon all the nation. Kaning kamot, gi-straight na ako ni ngadto sa nasod, ganong gi-straight man sa Ginoo ang kamot. Gituyod man sa Ginoo ang kamot kay ngano man pagtabang na. Kay naa siya purpose. The verse 27. For the Lord of hosts that purpose, and who shall disannul it? And his hand is straight out, and who shall turn it back? Kaya ang Ginoo sa kahitasan, adunay purpose, kinsa may maka-disannul na nga kanang mapawalang bisa. And his hand is straight out, who shall turn it back? Ang iyang kamot, gitoyod, kinsa may makapapikuan na para ibalik, para dili itoyod sa Ginoo. Mo bitaw nang gitaas niyang kamot kung kinsa katoy mudawat, mo nang gingon sa Proverbs chapter 1, verse 23 man siguro, o 22. Akong gitoyod akong kamot, wala gitao nagtagad. Ako nagsampit, wala tao nga nitubag. Sa diyan ang muabot ang ilang kalisdanan sama sa bagyo, katawaan ko na sila. Muna ang purpose sa Ginoo. Uyaw ang purpose sa Ginoo, kay mukatawa man din. Kana Proverbs chapter 1, basara yun na ninyo. Anang mga tao, dili magtagad. Ingon pa niya din sa Sipanaya. Therefore, wait ye upon me, saith the Lord. Busa, pagulat ka mo, kanako, nag-ingon ang Diyos, until the day that I rise up, the prey, for my determination is to gather the nation. Gadiron daw niya ang nation. Mo nang na one world, ya. Nilay mo na itong nasod karon, pero mabot ang panahon nga ang Ginoo ng plano, doon na siya purpose, mga gadiron niyang panahon, i-one world na lang niya, that I may assemble the kingdom, aron ma-assemble niyang kingdom, tanang kingdom, to pour upon them mine indignation. Kaligot-got ba? Aron bubuan na, tigumong ko na, aron bubuan ko na sa akong kasuko. Even all my first anger, for all the earth shall be devoured with fire of my jealousy. Aron ang tanang kalibutan, maut-ut, masunog sa iyang kalayo sa kasina. Mo ni naitabot sa tuwa karon. Mo nang ningon si Joshua, di mo kalagad sa Ginoo kay siya jealous. A jealous God. Yan sa nimo pagalagad, jealous man siya. Mo bitaw na nahitabo gyud ni nga dunay determination. Ang determination niya mo rise up lang siya against the prey nga batok kanato nga gidaog-daog. Ubanaw gid siya, mabanaw gid siya para kanato nga kita gidaog-daog sa Ginoo. Gidaog-daog man sa Ginoo, di ba? Kamu wa mo gidaog-daog kay kamo may mudaog-daog. Gidaog-daog ta kay ngano man wata nila ilawa ta nila kanang gitawag og giunol mga anak ta sa Ginoo, tinuod bang gina mahito magpina. Kay ngano man ang prophecy sa Ginoo kanang mga nagasimba mahimo lagi ng abomination. Tanawa ang Israelites.
Kung ang Ginoo naguban pa nila, di yung ta sila maadto sa Holocaust. Ang meaning anong Holocaust is mo na ang kasuko sa Ginoo nila. Nawagi itabang nila hangtod nangamatay sila within 4 years. Dito sila sa amot sa mga Nazi o kang Hitler nga din. Gidauban lang sila, gipatay lang sila, gipagutom sila hangtod napili si Hitler. Plano po ito sa Ginoo, napili si Hitler, nakagawa sila, mo nang na-survivor, mo nang nga din. Doon na sila i-program dito sa diyan, ang maabot ganin ang gitawag program nga anniversary ba sa ilang kagawasan. Katong panahon nga din sila gipang-torture, katong na survivor mo ito ang nagbukna sa ilang program na bisa na sa kadapitan kinang ngumunong yung kapag mo abot na ng kurasan ha. Bisag napakatiliwala sa kuwan. Break dia, ayaw padaplin, break yung ka dia. Kaya nga naman, pagpalandong ka sa Ginoo nga din ang Ginoo nagluwas nila pag-usap. Muna yung balao dito. Wala na yung traffic, bisag nakaka sa taliwala dia sa traffic hunong. Tanawan ninyo ng basar. Muna itong iskutan karon ang finality. Gadin ang Ginoo dunay purpose sa diya nga mo rise up na siya to the pray kung kita mga iya sa Ginoo kay gidawdaog man ta mubangon ra ang Ginoo. Sa dili pa moabot ang iyang indignation kay dili matapilo niya. For my determination is to gather the nation. Imo niyang one word that I may assemble the kingdom iyarong gadiro ng kingdom mo nang mayusan ang kalibutan to for upon the my indignation, bubuan ko na sila sa ako ang kaligot-got. Kaya binimo kita nahimo ka